pagahimuon usa ka challenge which is bawal tumawa. We make a different sounds. Ang tumawa, ang mukatawa naa siya punishment nga ibutang yang naw nga ni diri naa sa unlan nga naa siya powder og kinsa to ang kanang basta ba basta mukatawa imudmod diri ang naong mura siya iring nga sungkaban pero dili lang siya puti lang yung gisungkab. Okay, start na mi. Among mo start ani sa mo ang head of the family which is our father. O sige pa, ikaw. Mag-make sound. Dili lang kayo, siya kahibaw. Ikaw na te ha. Si ate, si Dodong. O dali na tara, si Dodong, then si ate, si mama, si papa. So, youngest Okay. ang una. Youngest to the oldest. Okay, ready? Start. Boo! Boo! Silent. Ikaw. B! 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 Ah! Bima niya ako letter A. Letter B. Ikaw pa. B. Peekaboo. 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 Wow! Sige, winner. Sige, ikaw. Loading. Original sound. Original sound. Sige, ikaw na. We are Say bye. Say bye. Anak ko yun! Bayot. Nana. Ako na sad. Tukarun. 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 No, yan di ako ni Papa. Originality. Ikaw natin. Ikaw na dong. Ikaw na dong. Atoponan guys. Kaya para more ma-beautiful na listing. Ikaw dong. Ikaw daw. Ikaw na. Sige, balik. Mama! Atutog ka mo! Sige ka sana! Sige, balik. Sige, balik. Letter E. Uy, wala lang tayo letter F. Ikaw. Fish! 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 Kung siya nagkasound. Hindi ka san! Sound mo! Hindi ka saan. Kung siya nagkasound sa fish. Ikaw pa? Sama mo din. Brum.
Uban akong hair na. Ikaw daw. Tug-aw. Ikaw na ito. Meow. Mali! Douglas. Ikaw daw. Eh, Ayaw! Sige lang, letter X.